the cross of Jesus Christ in our ancient shores. It's now 500 years, cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Andres Apostol. Igsuon ni siya ni San Pedro. Niya si San Juan Bautista mao'y iyang unang master. Niya pagkakita niya ni Jesus, mikuyog siya ug iyang giimbitar si San Pedro. Nagpakamatay si San Andres alang sa pagpalambo sa atong pagtuo, ilabi na gyud ang pagpakita sa dakong gugma ni Kristo ngadto sa mga makasasala. Karon sang adlaw dinhi sa Pilipinas, holiday kay atong gisaulog ang pangulo sa revolusyonaryo nga si Andres Bonifacio, usa sa atong mga national heroes. Si San Andres o si Andres Bonifacio pulos na nga matay nga nagpaagas sa ilang dugo. Pero ang kalainan kay si Andres Bonifacio mipaagas sa iyang dugo aron pagpatay sa iyang mga kaaway. Si San Andres Apostol mipaagas sa iyang dugo aron paghigugma sa iyang kaaway. Hay may inyong sundon ani. Bahala na mo diya. Padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa tong nasod sa hingpit ng pagkasulbad ni ining pandemic nga atong giantos ug ang mga panalangin alang sa mga tao nga nagtabang din sa atong parokya, atong mga benefactors and donors, labi na sa namalit sa atong slots, DOPS, SBF, MM. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Hibaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, kami kanimo Ginoo, nga maingon nga si San Andres imong apostol nagtudlo ug nagdumala sa imong simbahan. Mangaliya unta siya nga way hunong alang kanamo.
Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hodeo ug sa dili Hodeo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga nagsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon manila pagsangpit kaniya kun wala sila mutuo, ug unsaon manila pagtuo kun wala nila hidunggi ang mensahe, ug unsaon manila pagkadungog kun wala kini iwali, ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaías miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe, ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumala sa kasulatan. Milanog sa tibuok kalibutan ang ilang tingog, miabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migulalat sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migulan
sa tibuok kalibutan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Panginoong Jesus, awit sa gumamagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaak sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nindot pamalandungan ug sugod ang atong unang pagbasa. Nya i-connect nato ang atong tubag sa Salmo. Ang unang pagbasa naghisgot nga niingon si sa tigasuwat sa unang pagbasa, San Pablo ngadto sa iyang sulat sa taga-Roma nga maluwas kadtong mupahayag nga si Kristo mao ang Ginoo. So, kadto kunong mupahayag nga si Kristo mao'y Ginoo, maluwas. Kamo, nagpahayag ba mo nga si Kristo mao'y Ginoo? Ngadto sa inyong mga anak, nagpahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo? Sa inyong mga bana, sa inyong mga asawa, sa inyong mga silingan, nagpahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo? O kamo mao'y Ginoo? Kaya usahay ra ba ang atong ipahayag kita mo'y Ginoo, na kita mao'y magbuot, na kita mao'y authority, na kita mao'y tag-iya. O kana, mo na una ha. So kinsay maluwas ang mupahayag nga si Kristo mao ang Ginoo. Pero ningon si San Pablo, unsaon nila pagpahayag kung wa sila mutuo? Nga kamuron, nituo sad mo nga si Kristo mo'y Ginoo ninyo. Maayo. Kinsay nagbuhat anang imong buhok? Kinsay nag-usab scholar? Basig ikaw na awa na kamutuo nga si Kristo mo imong Ginoo. Kinsay nagbuhat anang imong kilay? Kinsay nag-usab? Oh, wow, ana kana ha. Kinsay nagbuhat anang imong yuta? Kinsay nagkoral? Oh, mao na ron. Una-una, ginagmayo. Kay basig wa na kamutuo. Pero unsaon sa kuno pagtuo, ug wa kuno'y nagsangyaw. Kamo, nagsangyaw ba mo? Aron ang tao mo tuo? O
o inyong gisangyaw ang tuo-tuo. Kanang moingon karon vaccine days maron, National Vaccination Days. Nagsangyaw mo ana nga pabaksin mo o nagsangyaw mo nga ay mo pabaksin. Bahala mo diha. Kay kasagaran ra ba nato, tuo-tuo mo ito ikon. Hala, mahimo kang sumbi. Hala, mamatay ka. Hala, naara ba na dihay chips. Monitoron ka. Hala, maunsa ka na. Kana mo atong isangyaw. Di hinunta mo sangyaw sa tinuod nga pagtuo. Namatod pa sa atong Santo Papa nga ang pagpabaksin maoy act of love. Ana. Hindi man mo mutuo. Na magani karoy di mo tuo nga ang communion by hand mao ang saktong pamaagi karon na pag di mo tuo ana kay matud pa nila kung imong dawaton ang consecrated host sa imong kamot imong gidesecrate kay dili worthy ang kamot ninyo nga modawat ang kamot pare worthy ingka kay giordinahan man na pader gihilogan man na. Basig nalimot ka nga pagbunyag nimo gihilogan biya ka. Basig nalimot ka na ba? Kung ang imong kamot dili worthy, labaw ng imong kasing-kasing. Labaw na ning imong baba. Mo ana pa nako, pader idiretso las baba kay di ni worthy akong kamot. Nako ato na lang ng putlon. Kay ang kamot ug ang baba connected man na. Hastan kasing-kasing ug niingon kang imong kamot dili worthy imong baba worthy di ay kaysa imong kamot ang imong kasing-kasing worthy di ay mao na siya una-una agi nagmaayo kay basig tuo-tuo na lang ang imo ba kana bitang pipila ka mga tao diha nga nag-ingon nga ngilad na nasa uban di gyud mo kalawat nga magbarog muluhod gyud muluhod muna ako in taon inigan ako ana nako kay niluhod mahanunot in taon ko pa doon dire. Nako. Kana bang mahagukod ka? Kay ngilad gyud kuno nga magbarog nga mo kalawat. Tinuod ba na? Tinuod dili. Dili tinuod. Ingon jud ko ana ang ngilad hinuon kung naa kay mortal sin nya mo kalawat ka bisag magluhod pa ka bisag maghapa pa ka ug unsa man ang mortal sin ang dili pagsunod sa gitudlo sa simbahan kana bang maghimo-himo gyud kag imo mortal sin na siya o di mong to matod pa ni San Pablo bisan pag mga anghel bisan pa og mga pari bisan pag mga Santo Papa ang muusab sa gitudlo sa simbahan dili na siya pwedeng tumanon na siya so unsa may gitudlo simbahan kalawata ang Ginoo wa mo ingon luhod gyud wa sad mo ingong barog sa ato pa pwede mo luhod pwede mo barog niya kay ang atong standard din lakaw man ditso ay nalagluhod diha wa man kabutang igniler basi ninog inigsikad sa imong tiil mapatiran pa na nimong gasunod nimo in short kana bang di ta maghimo-himog atong kaugalingong pagsangyaw labi na gyud og butangan nato og mga tuo-tuo muna ang pagtuo baoy gisangyaw nya niingon dayon si San Pablo unsaon man sad nila pagsangyaw kunwa sila gipadala muna si Kristo mi-declare ako mong gipadala panglakaw mo sa tibok kalibutan inigbunyag nato ang sugo sa Ginoo inigsimba nato ang sugo sa Ginoo panglakaw kamo og isangyaw ang maayong balita unsa may maayong balita nakitang tanan pwede nang malangit kanang mga adik, pwedeng malangit, dili. Pwede. Kanang mga bana nga mga ulatag asawa, pwedeng malangit, dili. Pwede. Kanang mangilog og yuta, pwede na malangit, dili. Pwede. Kanang kusog ay maningil og utang, pwede na malangit, dili. Pwede. Kanang nagpuyo-puyo, pwede nang malangit, dili.
Pwede. Kana mga palahubog, pwede nang malangit, dili. Pwede gyapon. Mo na sangyawan na nato tanan. Magpili man sa hinuon ta. Kamo mga asawa, kung ang inyong bana nangabit, nya mangulata pag yun uli, musangyaw pa mo sa gugma ni Kristo o ang kalagot sa demonyo. Kaya kita ra ba, ang ato ra hinong isangyaw, ang kalagot sa demonyo, ikang animala ka, ikang buanga ka. Ana. Ikaw pa'y nagpakasa, ikaw pa'y mudagmal nako, ang buang kang dako. Ana. Kung saan may imong gisangyaw, ang mensahis Ginoo o mensahis demonyo? Pwede ba yan na maluwas? Kanang nangulatan nimo, kanang nangabit, pwede ba yan na mahimong santo? Oh, di mo to. Sangyawi na. Muna, ang atong tubag sa Salmo ni Ingon, ang ilang mensahe. Sa to? Migula, latas sa tibuok, kalibutan. Kinsa may naas kalibutan, ang mga buutan o ang mga buangon. Sa ato pa ang atong mensahe sa pagsangyaw sa Ginoo, kinahanglan gyud para sa tanan. Kanang imong anak nga nagsigig suyop, ingna na pwede ra gyud ka malangit dong bisag siga na imong mata. Ana. Ingka pwede di ay man siya. Oh pwede oy. Mao bitang gihigugma gyapon ti ka. Ana. Kay pwede ra gyud kag malangit. Gusto ko kuyog tas langit. Ang kabit sa imong bana, imong adtuon, dahil bisag nagkinabitay mo, no? Pwede ra gyud kag malangit. Ana, mao nang gihigugma gid ka. Nya sa sige nimong storya ana, mangutana to sila, ingon kay maimpirno ning pagpuyo-puyo. Nya malangit di ay. Ingka, biyai ang sala. Pasabot bisag nakagpuyo-puyo or kabit-kabit, biyai lang. Inigbiya nimo, automatic dayo na malangit ka. Ana. Isa, di kumtuan ay. Nganong malangit man? Ingon din ka, tungod na sa pag-ula sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo mo'y mupapas sa atong mga sala. Dili ang atong kaugalingong gahom. Mao na sila si San Andres, ang mga apostoles o ang mga martyrs, apil na San Pedro o San Lorenzo, nagpaagas pos dugo. Nga naman, pagpakita na ang paghigugma o ang pagpakamatay para sa atong gihigugma, mao ang tinuod nga pagka manluluwas. Yes, si Andres Bonifacio nakaluwas sa atong nasod partially. Pinaagi sa pagpakigubat, pakig-away o pagpamatay ni atong mga kaaway, mga katsila. Okay kayo. Pero kung sundo na nato ang pagpinatyanay, hangtod na kita mga hurot, way kapuslanan. Mao na ang pagpakigbisog para sa kaluwasan sa atong nasod, pinaagig pinatyanay, di yun makapatunhay og tinuod nga kalinaw og kauswagan. Musangko ra gid ta sa pagka way nahot. Mao na kining ato sa mga politicians karon o ato mga leaders, nagmagsigi ni silang away, wa gini sila ikahatag nga kalambuan sa atong nasod. Wa gyud away nga makapahugno, makapalambo. Matud pa ni Kristo, ang gingharian nga mag-unay away malusno. Ang panimalay nga mag-unay away ang mga members malusno gyapon. Ang nasod nga mag-unay away malusno. Mo na kita mga Katoliko din alang ta mo apil aning ilang away. Maminaw lang ta, magampo og mopili sumala sa atong kabubuton. Pilian ang mga dili kay tantong palaaway. Nabay dili palaaway nila kanang dili gyud mo daot na. Awa mo kibaw. Wasa mo paminaw-paminaw. Na paminaw sad mo anang ilang mga fake news oy. Paminaw pud mo anang ilang mga kuan diha, TikTok. Aron mailhan sad nimo og tininood ba ni og dili. Ilan naman aron gigamit ang social media. Dali na kayo pagpaminaw. Makaila dayon ta unsay ilang tinuod nga bulok. Ana, nya human ato dayong analyze ng ilang mga track records, ana ni haom bas ilang gipangsulti kana mga inana ba? Sayon naman kay na kuanon. Ana. O na,
ang atong buhaton unsa man, atong ihatag ang tinuod nga pagsunod ni Kristo. Matod pa sa atong ebanghelyo, pag-ingon yung Kristo ni Andres o ni Pedro, sunod mo nako. Biyaan din nila ilang sakayan, biyaan nila ilang papa, biyaan nila ilang ginikanan, sila si San Juan o si sa tong usa Santiago. Kamoron og ingnon ta mo nga biyae ang inyong kwarta, ipalit nag slot mo, palit mo. Ha? Natanawa, di mga kwenta na mo, dako araba gastoanan pa rin, magparty pa mi sa amo, napakoy tagaanan mga regalo, daghan pa kayong pustonon nga regalo. Oh, okay mo na siya. Wow, na problema. Pero kung ang simbahan mo'y mangayo ninyo, andam ba ninyong biyaan ang inyong pustonon nga regalo para sa imong bana, para sa imong igsuon, para sa imong anak, aron imong ihatag nga rin sa simbahan? Andam ka, dili. Uy, tubag. Tanawa, managana yun. Mao lagi na akong giingon nga si San Pedro, sila Santiago, si Juan, si Andres, biyaan gito nila. Kaya ang nangayo sa ilang time, ang nangayo sa ilang loyalty, ang nangayo sa ilang kinabuhi, mao naman ang Ginoo nga tag-iya sa tanan. Muna, akong hangyo, kamong tanan nga naminaw o kamong nanimba dinhi o kana mga online parishioners, sulay ko ninyong practice kining maong kinaiya. Ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo in priority. Palit mog slot bisag usa lang. Hangtod gikan karon hangtod December 31. Make it a point mo palit kog usa ka slot akong ihatag sa simbahan. Kay gamito ni para sa simbahan. Mao ni ang akong pagpaagas og dugo. O, di ba? Ikaw nam sa ko'y kwarta pa diro. Sige yun. Nindot kay nang wakay kwarta niya makahatag pagyud ka. Mao na gid nay pagpaagas og dugo kay gikanlat na nimo ang imong kinabuhi diha. Sama adtong byuda ba nga igpapalit niya pagkaon mo iyang gihug kolekta. Wa ko ingon ninyo ha nga nagkinahanglan jud ko anang slot. Ang nagkinahanglan ang simbahan dinhi sa atong parokya San Vicente Ferrer Parish. Para unsa man na siya? Ingka para sa kalambuan sa pagtuo. Inigbarog aning atong mga proyekto sama ani karong atong simbahan nga nanindot naman ning atong simbahanan. Unsa maroy gibati sa mga tao? Minsan na milapos sa tibuok kalibutan ang atong mensahe. Kadtong kapilinha or kapilinya man ang pronunciation ana na hatagan na to og budget karon hapit na mahuman. Ako lang niya mong i-update ha, iniguman. Nilapos gyapos tibuok kalibutan ang atong mensahe. Dili na kinahanglan nga magsigi patagan ni yaw-yaw sa makita pa lang nato o sa makita sa mga tao, duda na yung mensahe. Mabitaw sa ato diring salmo, niingon diri, ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ang kahitas-an nagsangyaw sa buhat sa iyang mga kamot, pasabot ka na mga panganod, ang adlaw nagsulti sa sunod adlaw, ang gabi nagsulti sa sunod gabi. Di ba? Unsa man ni pasabot ana? Ang buhat sa Ginoo maoy magtug-an sa iyang mensahe. Ang buhat sa Ginoo. Nya kining ato rong buhaton dinhing proyekto nga once and for all nga namaligya tag 60,000 slots ug ato ning matuman, makaingon gid ta tibuok kalibutan nagsangyaw ug ikaw nga nakatampo bisag usa lang ka slot or 5 ka slots or 10 ka slots, ikaw nga nakatampo naapil sad ka sa pagka-mensahero sa pagtuo. Mo na karong December gusto mong mutampo sa pagsangyaw, hala, palit mo usa lang ka slot. Nabitay paralyzed kuno ni siya, wa man sa mi magkita kay layo man siya gapuyo, usa siya kainahan. Ang iyang mga anak nagtrabaho, lain-laing trabaho. Siya wa na siya sweldo, wa sad siya pension, wa siya ka-applied pension, pero maminaw man kuno siya kay paralyzed naman siya, maminaw siya sa akong misa gyud kada adlaw. Ngandoy man gid siyang makadonate, iyang giingnan ang iyang mga anak.
gusto ko ninyong lipayon, tagaay ko ninyo bisag usa lang kaslat nang hatag ko no ang tulo niya kakuanoy, iyang tulo ka anak. Nakahatag siya dirig tulo ka slots, perti niyang lipaya, wa siya income, pero nakahatag siya tulo ka slots. Nahimo siyang minsahiro, aron ang iyang mga anak, nga way paminaw-paminaw nako. Naman gani mga bot din pader, di ay gipada si auntie to as Canada. Unsa mo na, ingat, unsa gi, na pader, unsa na, slot? Unsa to nang slot? Slot man kuno ni? Naku, waday ka maminaw sa kong wali, kinsa man day kapader ana giingnan raman ko sa kong auntie panhion ko dinhi wa gitaon siya maminaw pero naabot siya dinhi kinsa may mas hero ana kinsa may nagpakahiro kadtong auntie nga tualayo kaayo ang iya hinong pag-umangkon nga niya dinhi way paminaw kay basig ang TikTok ray sige hagtanaw wa kabati pero naabot dinhi ngano man palit og slot nya ingon dayon ko kanang slot day ko ani mo mao di ay magsige padlag ana hala no si auntie noy nakabati nimo pader kami wa noon nako sugdig paminaw karon basig kamo nay mo desisyon nga kamo sad mismo mo palit mo slot sa picture sa pader kay haron akong ipadang auntie picture dayon we nako sunod ato basig kapalit ito nya unsa man ang atong mensahe mulukop sa tibuok kalibutan mao na gikinahanglan aron mulambo ang pagtuo ug daghan ang moingon ang Ginoo mao gyud or si Kristo mao gyud ang Ginoo nga muluwas labi na gyud kun ato ginang antusan atong sakripisyuhan ug pakamatyan sama sa mga apostoles sama ni San Andres apostol nindog ta mga igsuon atong itugyan ang atong pangamuyo ngadto sa amahan nga nahigugma pag-ayo kanato pinaagi sa iyang mga apostoles muingon kita amahan dungga kami Amahan dungga kami. Alang sa simbahan nga nagpanaw sa tibuok kalibutan nga mamahimo usab siyang tinubdan sa dakong pagtuo magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran nga nagpakabutabungol sa mga pag-anto sa katawhan nga biyaan na nila ang kaugalingong interes ug moalagad nga matinud-anon magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kaupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa kapaulayan sa tanang mga kalag sa atong mihalina nga mga igsuon magampo kita sa Ginoo. amahan dungga kami
Amahan sa among pagpangandam sa pagsaulog sa pagkatao sa imong anak, hatagi kami sa mga grasyang among gikinahanglan nga among gipangamuyo kanimo diha sa pangaman ni San Andres Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon kung Ginoo, kung naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Kining akong gihalad Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo makagagahom nga Dios nga sa pangilin ni San Andres pinaagi ni ining mga gasa nga among gihalad, makapahimuot unta kami kanimo tungod sa among gipakita ug mabuhi tungod sa among gidawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik namin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, apil na sad ang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong kaharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dakutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami. sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. I walk with you wherever you will go. Through tears and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Magampo kita. O Ginoo, maglig-on unta kanamo ang pagkalawat subay sa panigingnan ni San Andres Apostol, dadon unta namo sa among lawas ang kamatayon ni Kristo, aron madala namo ang iyang kinabuhi sa himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata.
Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Lihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kun higugmao nato si Kristo labaw gyud sa tanan. Nya ato siyang pakamatyan. Mao ni siya ang gibuhat ni San Andres Apostol ug sa uban pang mga santos. Ang update sa atong nahalin sa atong DOPS SBF MM as of yesterday niabot na og 2,103 slots. Pakpakan nato ang Ginoo ning grasya. 57,897 ang nahibilin. Muna hutdo ni natog palit karong December. Sa umang paghurot og palit. Palit lag usa ka slot, kamong tanan dinhi palit mo usa ka slot, tanang online parishioners palit usa ka slot, isip atong gift ni Mama Mary og ni Saint Vincent Ferrer og labaw sa tanan sa newborn child. Hurot na yun no? Sobra gud ta 100,000 magsigig simba online og dinhi palit na nagtag sa kabuok, wa na, hurot na, di ba? Wadigin mo klaro og sanong no, basta mga inani na gyud mo raging nyo dayong nasan na ay aw kamo la dia bala na mo dia. Sige, ato ning ampuan ang atong mga kalags purgatorio kay aron masagol na mo dinhi sa madugay sa madali. So last day na ron sa atong pag-ampo sa mga kalag, no? Makagagahom nga Dios ug Amahan pinaagi sa misteryo sa cross
imo kaming gilig-on pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sud-unga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong mudan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katulad